Okay mga guys. Hello. Ano na usap kami karon komposisyon ang Baguio TV. Ginaguluhan, uhaw sa pagmahal. Hinaot inyo kining i-share, i-follow sa uban na itong mga kaigsunan. Kaya kini akong kauban, giuhaw na ni. Iuhaw na ito Sa pagmahal. Wa pa kainom. Ang problema pag kinukulapo ko. Nawigingon po yung buta ang gugma. Buta. Sa taba ang gugma din, na mata. Nasa'y kong mga nagsuroy-suroy. Susuroy. Nangita ma. Nasaag na. Kasi nasaag na. Okay, bala na. Okay, pasok. Uhaw sa pagmahal. Dili na ko katulog kung wala ka ni giliran. Kanunay kong nagandong nga unta imong balikon. Ikulba ang indugan, nipitik ang kasing-kasing. Nangitakan nimo, hain ka na akong darling. Kanunay kong saputon, panagsan na lang mo pahiyon.